Da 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 da. Oh, oh. Naitiguang nga pirming naglingkod sa gawa sa iyang gamay nga tindahan. Kauban ang radyo nga daan na kaayo, pero kusog gihapon mo tukar matag gabi. Mga bata magtapok sa iyang palibot, maminaw sa iyang mga sugilanon. Bahalag walay cellphone ug internet, lingaw gihapon ang tanan sa iyang istorya. Sabi niya sa una simple ra ang tanan, pero mas daghan ang tinuod nga kalipay. Dili sukod sa kwarta ang katawa, kundi sa mga taong kauban nimo kada adlaw. Lumang radyo, reggae ang tugtog, naghatag og kahayag sa gabi nga bugnaw. Sa simpleng musika ug istorya sa baryo, nawagtang ang kakapoy sa mga tao. Good vibes lang ang tod buntag, murag walay problema sa kalibutan. Na ay mapiyayon nga sige gaway sa una, pero tungod sa kanta nagkaduol pag-uusab sila. Nagdungan og lingkod sa gawas sa balay, samtang nagkape og namino sa reggae all night. Ang mga kabata noon nga stress sa life, nakalimot kadali sa ilang mga problema. Kay usahay di ay ang kinahanglan lang, kay pahulay og tinuod nga kauban. No fancy things, no luxury ride, just real people with peace inside. Old school vibes from a radio sound.